Gisaulog sa mga debotong Katoliko ang kapistahan sa God the Father of all mankind yatong Domingo. Agosto 4 sa Bohol nagtapok ang mga deboto gikan sa ubang mga dapit sa lalawigan sa St. Joseph the Worker Cathedral Shrine sa Tagbilaran City. Human Santos nga misa, gisunod ang tradisyonal nga patunob diin ipatong ang imahen sa Diyos Amahan sa ulo ug sa abaga sa mga deboto aron mahatagan og kahupayan ang gihambin nilang balatian. Ang kapistahan sa God, the Father of all mankind, gisaulog matag unang Domingo sa Agosto isip, adlaw nga gitagana alang sa Diyos Amahan. Si Sister Presi Makasait, gihulagway nga missionary o giingong visionary o divine healer, maoy nagpaila-ila sa God, the Father of all mankind sa Bohol niadtong tuig 2010. Gipahigayon usab og clubial procession gikan sa Panglao Island hangtod sa KFC sa Tagbilaran City. Dako kay kadaugan ang gihatag sa Diyos Amahan sa fluvial sa God the Father sa iyang kapistahan. Kay ang hostisya kaangayan kamatuuran magyud ang ihatag sa Diyos Amahan para sa mga kabos. O kining tanan magbadaugon gayud ni sa ngalan ni Jesus.